sayon ang gisagubang nga hagit sa mga magtutudlo ilabi na sa panahon sa pandemya. Apan unsa na lang kaha kung sila aduna pay suliran sa panglawas. Sama na lang niining buta nga maestra nga wala mapagni sa paglaom sa pagserbisyo sa iyang mga tinun-an. Sayro nato ang istorya niya ug sa ubang mga magtutudlo nga naghatag og inspirasyon ning pagsaulog sa Teachers Day. Ani ang report. Na-feature na nato kaniadto si Teacher Alvit Marikit sa wa pa ang pandemic. Siya ang visually impaired teacher sa Zapatera Elementary School, SPED Center, kinsa nagtudlo sa sama kaniya nga napaggan o kahayag. Sa pag-igo sa pandemya, mas ningit-ngit pa ang iyang sitwasyon tungod sa kalit nga kabag-uhan. Apan inay mo surrender, nakigbisog siya aron mapadayon ang iyang responsibilidad sa mga bata nga nagkinahanglan kaniya. So especially sa akong gihandle ng mga bata, mga parihan ako nga dili makakita, lisod jud siya, but siguro sa mga pamaagi and cooperation also sa mga parents, makaya ra pud siya. Si Teacher Alvit gipanganak kabuta apan wa kini makapugong kaniya nga makabot ang pangandoy nga natuman dihang nahimo siyang maestra. Nahimo siyang inspirasyon dili lang siya mga tinun-an kundi apil usab siya makauban nga magtutudlo. Don't waste your life. Kung napa mo chance nga maka-eskwela mo, nga mahimo mong kanang better person, do it kay ang kinabuhi kanra kanang labay ra ba. To my students, dum vita est, spes est. While there is life, there is always hope. Samtang sa Tulaban Elementary School, ang retirable but not tired teacher nga si Dr. Sherilina Kabatingan mapasigarbohon nga niabot na siya og 39 anyos isip magtutudlo. Nakasinati man o mga pagsulay apan wa siya magpapilde o gihimo niya kining tulay nga makaserbisyo sa mga bata. For me, it's a part of me. No? Kanang ako yung kuanon nga ang trabaho sa pagka-teacher, ako adjud ng obligasyon as a teacher. No? So kung mo trabaho ta, dili yun ta mag-expect nga there is something in return kay imuha man ang passion. Usa ka multi-awarded educator si Dr. Shirley apan mas tamis nga award nga makita ang iyang mga tinun-an nga nisunod sa iyang lakang. Si Ma'am Jeneline iyang kanhi tinun-an sa grade 6 ug karon kauban na niya nga magtutudlo sa ilang eskwelahan. There are times nga mabored ta, but you need to motivate yourself for the betterment and for the benefit of the children. Managsama og gihuptang panglantaw sa kinabuhi ang mga magtutudlo nga dili trabaho ang pagkamaestra kundi usa ka tawag o bukasyon sa pag-agak sa mga bata. Almost all the teachers here are aware that if you give respect to your students, those students will also respect you in return. Kinahanglan nga ang gitudlo sa teacher ibutang yun sa utok kay ang akong gitudlo sa mga maestra dili lang yun ingon nga ABCD. We are teaching them the values, then we are teaching them to love school ug tanan jud nga para jud sa kaayuhan sa bata, sa nasod ug sa pamilya. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.